Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod kanato sa Jesser Marketing, ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok bakatok sa udto aniya na po kita manukad karong mga udto alas 11 na gyud sa kaudtohon doyog ta sa pagpaminaw kanato mga kabisyo my love so sweet aniya na po kita magpahimsog magpalagsik sa tuwang kalawasan batok sa mga sakit nga pwedeng maghatag kanatog mga balatian ug mapakgang sa tuwang kinabuhi no maapektar sa tuwang pamilya labaw na sa tuwang bulsa mo nang importante sa mahalaga magtumar og Calabo Plus Herbal Food Supplement. Kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po, diyan inyong gwapong talo ay lumping, ha? Kini, si Lolo Baba, ha? Lasta na puntahan niya sa tuwang programa, manyukad sa panyaguban, manyukad sa paglanog-lanog, papati mo kanya ito, ha? Sa tuwang contact number 0917-509-5493. And of course, we are live sa tuwang Facebook page, DJ Mike Kiling, ang Facebook page. Mga kabisyo, my love, so sweet. Sa Facebook page sa Calabo Herbal Food Supplement. Okay, Calabo Herbal Products Jesser Marketing. Okay, so message mo diha kung gusto mo mag-order via online and also makadawat niya na via COD or cash on delivery. Hala, sige, sa Santa Pita, mo diri sa Pilipinas. Abot nato ta, no? Especially kung naka-viewing ka sa atong Facebook Live karon, i-share niyo na ang atong Facebook Live, mga kabisyo my love so sweet aron daghan putang matabangan nga mga kaigsunan nato diha mga kabisyo my love so sweet nga nanginahanglan og tumang alibyo sa ilahang panglawas. So, sa pamayangan itong buhaton, of course, mga kabisyo, my love, so sweet. Di sa muna nato kalimtan sa gihapon, ha? Ni ato ang tulumanon, gihatod ka nato sa Jesser Marketing, ang tigamawag, tigapudapod sa Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, mayoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisis pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga Calabo Garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw. Tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ando ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule, mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo o sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian, tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 093097360009. Mayong udto, mayong pagpamina, especially sa mga stasyon nga nakatie up nabot sa itong pagsibya karong mga orasay labi na sa mga lugar dapita sa 88.1 Line FM Santo Tomas, connected 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, 94.1 Big Radio Bayugan, Real Radio San Fran 88.9, 101.9 Go FM Trinto Agusan, Mix FM Dipolog Polanco, Line FM Barubo, Tutok Calabo sa udto, 99.9 DYRG FM Raid FM Radyo Gindulman Bohol, 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, 99.5 Gold Bayugan, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, 88.3 Line FM Badas Placer, Radyo Tribo Madrid, The 1 FM 94.7 San Miguel, Surigao del Sur, 93.9 Yes FM Banat, Caguait og 94.3 Tandag City. Mayong udto kanatong tanan doyog sa ligon sa ato ang kalawasan. Aniya pod si Lolo Baba. Ganyay basin di ko ni may pailahila sa ka. Sorry naman, wag naman maggalit.
kumusta ta diha Lolo Baba? Okay pa siya, alright. Maayong pagpaminsa gitod nato, no? O katunguban ka nato diha karon nga gusto ga pampa-bright sa ilahang mga pangutok, pangisip, nang uban pa. Oh, may kiling unsay tawag sa baboy nga naara sa balay. Uy, sayo pa gani kayo ha. Magsugod pa lang gani ta ha. Dabiyon sa man. Homba. Ikaw rin kabalo? Oy, nya po dyan kay mo. Oh, sa pa ay. Ako siya may mo adya, Yobe. Ini, unsay tawag sa pulubing manager. Di po kapal kan siya, Yobe, sa man, ha? Kuan lang, kining jer lang kay wala may money. Mga kaibigan, isa namang joke ang namatay ngayong araw na ito. Sige, sunod na puntahan na Lolo Baba kay para tawag na to na kining ma-reserve baka to mga bala dali. Oo, gani. Kay mahirap niya ha? Importante karon na to ang isgutan sa kining mga pulo karasyon. Nganyo nga uban nga mga babae mapulaan may kiling, ha? O, nagrisis ko ani. Para ni sa inyo mga kabababi. Pas ba na ako dila mura maglamig kay gamiton. Sa mga kababainhan, diha karon nga naminyaw ha, kaya abi pa lang ninyo nga kining bias kay mi ba, puros lang panglalaki ang among hatag ng mga rason. Ha, o sa bang mga tips diha, aniya po'y pambabae. Ha, nganyong dalira na sila mapulian, aniya dali ha, paminyaw mo ha. Dabi yun, sama na siya Lolo Baba. Unya, ha, nadini ha, unya sa tanyan, ha, kini matikdan ninyo. Sama na siya daw diha. Dali lang, sit up sa nato ni kadali para di mawala. O sige, dala. Unya, alam mo na yung ikakagalit niya pero hindi mo pa din iniiwasan. Ha? Sama sa. Kabalo kang di siya ganyan nga sige ka og chat-chat, magsige ka og text-text, nabisan niya kauban mo. Unya, tapos ginibaliwala niyo mo siya. O kanyang mamansin ka og babae bisan nga nana sa imo ang kiliran. Kanya ang babae kay iyahamang mama. O kanya lang pod. Masyado namang ma-arts ha. Kanyo ha? Kanyang pinatawad ka niya pero umuulit ka na naman. Gipasaylo na gani ka pero umuusab gyapon ka. Ha? Lami magud sa piling Lolo Baba kana bitaw nga maginahig ulo. Kanang sultian ka niya tapos dili nimo tumanon. Nakapatril sa utok sa mga bright ng mga lalaki ba? Katulo, natitiis mo siya kahit ikaw yung may kasalanan. Di ba? Daghan kay sa uban sa ani gituod, may kiling. Gani no bisag ikaw ang may sala. Niya tapos gahilak sa skilid. Pasagdan ay kay kapuyo naman gyapon naghilak niya. Manir mo balik naman gyapon anak ko. Niya tapos karon pag di na mo balik halak ka. Ikaw na naghilak-hilak. Mirisi, ha? Kumpiyansa ba niya? Abi siguro niya inilababo kay babae kay sa iya. Mapulan po na sila, oy. Hello, ipod. Kaupat! Umiiyak na siya pero sa'yo para lang wala. Okay, kanya mau ganit nyo. Murag sama po niya siya sa number 3 pero kining umiiyak na siya pero para sa imo murag wala lang. Bali wala lang nimo. Kining pagtulo bitaw sa luha sa babae sa imo ang inigugma. Kada tulo sa mismong luha niya. Kada tulo niya mao po na ibalos nga mabatian natong mga kalalakinan paganyay wala na siya sa tuwang kiliran, mga pagmahay, mga paghihinayang ng uban ba. Muna siyang takos sa sakit nga tuwang bation. No? Muna pamilya gito na siya. No? Kaya hinumduman ginatong mga luha yung mga tulo silahang hilak gid. Nganyong nahitabo ni ngani pero saon taman wala natin mahimo muna siya. Dala lang sa tuwang pagmahay kay kita mga kalalaking yan sa tinod lang mas taas ang porsyento nga kita dali lagi magmahay no kaysa mga babae.
Matikdan niyo mo niya pag makamove on niya, wala niya kinya. Kita kay dali ra pud yun siya makamove on, pero ang problema kay mobalik sa tuang paghinumdum ba niya, tapos pag mobalik sa tuang paghinumdum, diyan niya ulahin niya ang tanan. O di ba? Wow, may pinagugutan lulubaba ba? Wala, based on experience. Ganun lamang eh. Pag makapagsalita tayo sa mga ganyang bagay, dapat siguraduhin natin may experience tayo. Kalima, sinisita mo yung pagbabago niya ugali niya na ikaw yung dahilan. Ha? Oo. Ginasita niya ka. Kaya kag oo. Naunyom, ha? Binabaliwala mo yung mga pagbabawal sa'yo. O, kinilami, kinipamatiyon sa masigingon ni Michaeling. Kapito, ha? Pangit ng ugali niya, pero sa iba mo nirireklamo, ha? O, laing kay ka. Hindi ka kasulti sa iya? Sulti siya, ba't yan yung batasan yun, bati pa kagnaong, bati pa kag batasan, pero gilumay siguro kunin mo kay sa imo mangyapong kumimpatol, ha? Ganalang din siguro kag bati. Nag-ibang tao niya, weakness ginilang bati, lulubaba. Gani po siguro nyo, no? Kawalyo, mas importante pa sa imo makadaog, ha? Mas importante pa sa iyo manalo sa pagtatalo, ha? So muna siya. Muna kapoy niya ka kasi kadaog. Kapili-pili po lagi. Kasyam, hanggang pangako niya lang yung sinasabi mong pagbabago. Ha? Murag wagi mga kanyang, so di na lang kita mag-promise bitaw na magbago na ta, o niya tapos natay himuon ng mga lakang. Ang tinuod nga pagbago sa tinuod lang kanyang mas grabe mo masakitan, makulatahan, ha? Mabusuhan. O pag mabati kanya ninyo nagiganya, ha? Magbago gid mo. Walay tao magbago sa sulti lang, no? Magbago na siya sa experience sa kasakit. Ang tao magbago niya tapos kanyang kadlok. Kaya pag naaganyan niyang kadlok ganyan diya mga kabisyo inigugma nyo, magbago ganyan tao. Dili kanyang sulti ka, magbago ko. Nabiday nga niya. Patikyan niya muna kanyang mga tao nga doon ay balatian nga sigig panigarilyo niya tapos nanay sakit karon. Diya pas lamingon ka ay magbago niya ko, di niya ko manigarilyo. Wow nyo, ha? Alipit eh, ha? Pambihirang buhay ito. Kasampo, ha? Pinapatawad ka kasi lagi ka kaya kampante kanya masyado. Kasi lagi ka ang kampante niya masyado. No, ginapasaylo ka perminti kay kampante ka. Pasaylo magyapon ko ate. So muna mga babae, masakitan yung kapuyan yung gitaon sila mapunyo. Mao niya nga mubuhi og mubulagi niya sila sa imo. So ay niyang katingalag mawala siya og pinakalit kay mo ginya sila ang hinungdan niya. So nag-take notes ba mo di niya ko mobile ko sab. Ha? Kapoy sulti ato tanan, ha? Nang karon pa lang pabilhan gyud lulubaba no aron sa kining unsa may mga kapakyasan or sa may mga dili maayong batasan, at least makuha nimo ba, ma-take note pud sa nimo unya tapos kanang make improvements kay mura gud sama na siyang negosyo business, diba? Na may mga ingana gyud kasinatian di man gud mawala mga kabisyo, muhilak gid tuod ta, pero maningkamot nga dili gid tuod ta makasinati ni ana, no? Kay sa sugod pa lang imuha gid na siyang gipili kay tungod mo na siya gusto nimong pakisamahan o gigugma nimo siya, pero sa nagkadugay nagkaila mo, di ba? Nag-abot ang inyuhang mga kinaiya. Never good sa tinuod sa history sa kinabuhi nato mga kabisyo, adlaw-adlaw gini mo nang higugmaon ang imuhang kapares. Bisan pag mag-asawa, makasulti gid niya na, no? Kay tuod nagi mga panag-away, panagbangi, panaglalis. Dili gina adlaw-adlaw musulti ka or maka-feel kag I love you ana diha saya ha. Pero pag tao mawala na gani na diha sa imuha, diha gini mo na mabatian og ma-realize, mamguhan nga gigugma gini mo siya nga di mo siya kayang mawala. Pero pag nalang gani siya diha kampante ta, no, nga nara siya di siya mawala o forever nara gid siya makuban sa imuha, diara siguro ka maging kampante kung magminyo na mo.
Diba? Pero di gyapon kumpiyansa kay base niya tirahon ra sa silingan og ni kumpare. No, muna. Unya, wala bang siguro po asawang magpatira sa silingan o kumpare kung ang misis di pod magpatare. Mausad. Ha? Dapat kabayo pod mo sa inyo. Ha? No. No, no, no. Ha? Dapat ka na, yun. Sige, no, pero wala na, human na. No, no way. Loy pod. Anyway, mga kabisyo, my love, so sweet karon mga tipaniud to, dapat make sure nga nakapahimsog, nakapalagsik ta sa tong kalawasan. Ilabi na, no, nga trabaho na butaw niya taod-taod, ha? Katong mga naniud to, ha? Sige, pamarites muna mo. Mura gina siyang higayon taon to. Lami kay marites gyud, labaw na kanabit ang tuwang hisgutanan, kawban na po nato sa trabaho. Ay kay mo kasane ana kay bisa naamos yung balay bitaw, bisa naamos sa inom, naamo sa laag, mura ginanyuhan topic. Pero sa tinuod lang no, sultihan ta mo mas maritis og mas kining mahinawayon pa kayo mga lalaki kaysa babae. Sultihan ta mo na. Tinuod na siya. Ha? Oh, amot lang gyud natakdan na siguro gyud sa henerasyon karang mga panahon niya, ha? Oh, mahilig. Watiktan niya ko dagang kay mga lalaki. Masilig maminyog mga inga niya eh. Nya tapos makiusyos yo. Oh, kanya naman ko sa mga babae. Kanyang gibin naman ko niya sila. Ha? Nya naman ko niya daan sila. Ha? Daan niya pagpalit ba? Ha? Pero mas nilabaw niyang good mga kalalaki niyan karon kay tungod sa inga niya. Hala, mo ba? Napulian na di kasi monguyab. Hala ka nyo? Kanya tapos pag mahibalan nga sa ingana magpagawas pagbati ang iyahang kauban nga babae sa iyang kauban nga lalaki o pa-comfort dayon. Oh, pa-comfort dayon. Nya tapos dito mo kuan dayon mo arangkada. Ha? Tirahan niya yun. Diri ka sa ako, dito ka baskitan. Alam yan, taka. Ano, mirisi, ha? May kimutik advantage, ha? Alam ka yung mga galawan, yung mga ganyan, mga ninja moves, ha? Mga pinagbabawal na teknik, eh, ha? Unang kamudiya mga kabisyo, my loves, para muhimsog sad ang inyong heart, labaw na ang uban sa inyong mga body organs, of course, tumarta og vitamin C, no? Kay para mo boost tong immune system, okay? Importante kay ni sa malaga, kay tungod kini siya magtabang nato, nga mahilikay ta sa mga sakit, ilabi na exposed ta sa outside world, o sa uban pang mga pollution, sa tong palibot. Diba? Angelic C vitamins para sa protektado o himsog ang panglawas gana nga mukaon o nindot nga pagkatulog. Inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay herbal content puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate. Mga kabisyo, my love, so sweet. Ha? Hinamduman nato na siya o mamalitan niya na. Kay importante yun nga nagit tayo matumar nga vitamin C adlaw-adlaw. Diba? Especially katong mga katigulangan, no? Mga idara na. Dapat naaday mo B1, B6, B12. Okay, combination na siya. Para asa man na siya for your tawagan na neurons and kanang mga kaugatan bitaw nato matingala mo nga murag mangurente siya, di ba? Mangurente, mangulngol. Dala lang sa to ang pagkatigulang mga kabisyo, my love, so sweet. So, tumarasad mo ni Ana, no? I hope nga magpabuhat po ng kalabon to ni Ana. But, kini lang sa munang vitamin C, mga kabisyo, my loves, ha? Okay, pamboost ni siya sa katibukan sa to ang kalawasan. Katong B1, B6, B12, para to siya sa mga para sa mga neurons, para sa mga ugat-ugat nato nga bisa ka na magtindog bitaw matingala sad ko mga bisyo mo gusog plato murag maghawoy na gitawon akong tuhod, maghawoy na akong bagtak, murag sakit kaayo itukod og itindog og dugay. So mauna ang maayong tambal ana mga kabisyo, my love, so sweet, no? Okay, tungod ba na sa tuang pagkatigulang good pagkaidaran ba. So muna mo bati gyud ta niya na ay mo gisingisi diha padulong na mo ana, ha? Mga bata pa diha. Yan labaw niya kung wadyo kay
inumin mo vitamins, risi juga. Importante kanyang mga inganang tambala gid kanyang mga magparingnon nga sukad pre, wa jud ko kanyo mag vitamin C pre, himsog kay ko pre. Ha? Unsa ka Terminator ka? Di ka mo dutyan yung sakit? Ha? Kakalba ba nimo? Immortal siguro ka siguro? Ha? Labaw pa kang kwan? Cardo Dalisay, probinsyano. Ayun na siya karon, kuha na siya karon. Si abot kisa to basta Batang Quiapo na siya karon, di ba? Gani. Wala kay ko nakatanya og TV magud sa mga inganya gud. Ha? Anyway, sige, padayon ka, may kiling. Gani padayon ta sa tuwang panaguban duyog gyapon sa pagpaminaw, sa paglanong-lanong, sa pagpahimsog sa kalawasan, labi na ang katuban ka natong gusto malagsik, gusto mahilikay sa mga sakit. Ay, Kalabo Herbal Food Supplement ang aton tumaron mga kabisyo, my love so sweet. Dugang pang pakatok ato ang sayran diri sa tuwang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban ninyo of course kini si Mike Kiling. Og kinipod si Lulubaba, ha?